For today's Papa RD's Info Talk, atong isgutan kining balita sa Philippine Daily Inquirer, kining nagsugod na ang training or war games between the America and the Philippines. According din sa headline sa Philippine Daily Inquirer, US begins Philippines war games in thick of Middle East conflict. So, according din sa balita, thousands of American and Philippine troops joined for the first time by a significant contingent of Japanese forces began annual military exercises Monday, set against the backdrop of the Middle East war. The war games will feature live fire exercise in the north of the country facing the Taiwan Strait, as well as a province of the disputed South China Sea, where the Philippines and China have engaged in repeated confrontations. Ang akong maistorya ani is okay maning plano sa atong gobyerno nga magpa-training sila sa Amerika. Kay ang Amerika, pag-abot sa mga military forces and military skills, taas mo ginilang level. So gikinahanglan nato na nga mga skill, no? Gikinahanglan nato na nga mga kaalam para nga ang atong nasod maprotektahan sa mga daotang elemento. Pero kining atong nasod, sako lang ning panglantaw ha. Ang kaya ani kini yung ginatawag nga mga internal conflict, kining mga rebelde dinhi sa atong kabukiran, kining mga local terrorist. Oo. Pero pag abot sa kanang gera nga nasod batok nasod, we have to admit nga wala gitay kaya mga kaistorya. Wala gitay kaya. So unta ang ako lang aniha, mag-careful ang atong Philippine government nga ma-attach ra kaayo ang atong pangalan didto sa Amerika. Because we all know nga daghan mga nasod nga nasuko sa Amerika. Sa ako lang madumduman, Iran. Unya, dili pod maayo kaayo ang relasyon ni Amerika sa Russia, sa North Korea, sa China, murag naa sila'y kanang di pod kaayo maayo ang ilang relasyon. Unya, labi na nga ang training karon mga kaistorya gihimo didto sa area nga atubangan sa Taiwan. Nasayod man kita kung unsa poy mga panghitabo karon diha nga gusto man kwaon na sa China ang Taiwan. Unya didto ta magpaduding sa atong military exercise. Unya diri po dayon ta sa South China Sea, magpaduding-duding po ta sa atong military exercise. Basin unya og balain og sabot sa China kining atong ginabuhat og ma-misinterpret nila mga kaistorya. Remember, bisan pa og ibutang nato nga alay nato ang Amerika, pero kung simba ko lang, parihason ta sa Ukraine, parihason ta sa kaning kining mga gipang mga nasod na gipang bombahan sa Iran like Israel, wala tay capacity nga sagangon ang mga missile sa atong kalaban bisan pag ato ang Amerika. Ang atong nasod mga kaistorya perting gamay baya atong nasod. So mas maayo nga kung naamanggali training between US and the Philippines, dapat ang Pilipinas tungod sa atong kapobre o sa atong kagamay, dili ta identified sa usa lang ka nasod. Dapat naatay diplomatic skills nga amigo nato tanan.
dapat kita Pilipinas friends to all ta. Dili ta dapat ma-identify sa usa duha lang kanasod. Kay kung identify ta sa usa lang kanasod, masuko tong ilang kalaban. O kung magkagubot sila, delikado tang maapil. Nga mura ra bagon sa kadako nato mga istorya. May na lang nang butang na to Israel kung girahon sila naman sila capacity. 'Di ba? Panghulugan silang missile, kaya man nila sagangon ang missile sa kalangitan ng Pilipinas. Simba ko lang. Sama lang ng akong maistorya na nga ipadayon kanang ilang ginaingon nga military training pero mangita pud tagpamaagi nga naapod tay programa or kalihukan sa ubang mga nasod nga dili kayo friend sa China. Nga kulba sab kung mo'y masuko like Russia, like China, di ba? Like Iran, dapat ang Pilipinas friends to all.